adlaw sa tanan, mga kauban diri sa TV, ini si Kirby Campo. Nag-alaga ko ano maghatag og kasayuran diri sa Mabulo Elementary School nga sitwasyon diri sa about sa eleksyon. Atong kuan mo karon na watag kuan diri sa mga sayran ng mga status diri atong kuan sa Mabulo. Atong ganaw na mabalita. Kay mo ni sitwasyon karon sa Mabulo. Ug sa atong kilid mo na ang mga group kita nato ron diri dan ang gawas ug nasa kay information center diri sa kuan center mo diri natadapit sa may simbahan usa ka to manglabang tare abag sa status sa traffic bas dili man kayo kuan kayo dili man kayo kuan sa dili kay ma-traffic malabang lang sa problema kay wala gamitan nila ang skywalk gamit kuan ta gibutan ta diri pero manglabang mga kuan diri sa kita manglabang sa traffic la padung na ko dito sa sulod sa kuan sa eskwelahan mo ni atong kuan status ron diri nya makita nito pati daghanan ng kuan daghang tawo diri ang hatag sa pulbalot kanta dari ha atong kuan na padung dari sa CCTO mangutana taga-apil sa about sa kuan so ma'am kumusta ang atong status traffic diri okay ra ano to sa CCTO kasi nga no ma'am Metro no so lalta sa media ko okay ra ko no matong sa CCTO ano mo ng mga hatag sa pulbalot atong kuan ang dapita diri mga information voters muli pangitaon sa mga botante morning doon sa barangay hall ha balik na nga to sir para makasulta sa sitwasyon diri sa eskwelahan sa sulod atong kanon atong mga sampul balot ng kaunta nila atong mga madre ha na mga madre atong makuha ng taon diri pulos na yung hatag labang, hatag ko ani. Daghan mo na hatag, ma'am? Daghan mo na hatag nga kuan? Voters sample? Daghan mo na hatag na? Huwag mo hatag. Tara na. Ay, makita na ito diri, ano, taon, ikan sa sulod. Kuan wala na. Kapon sila, kabutar na ba ka mga kuan? Kabutar. Nakabutar na mo, ma'am? Nakabutar na mo, wala pa. Asa yun yung kuan? Okay, nakabuta na itong uban dahil nga ito kasayuran sa diri dapit sa kuan sa atong security police dispatch police assistant here. Morning sir, good morning ma'am unsay atong status ma'am sa diri sa kuan sa Mabulo apply ang going nga na unsa may ma-assist na uban wala okay ra kan wala ra kayo okay mora yi ko ano to ma'am siya nga ma'am okay, thank you padung sa sulod kaning tan-aon na to diri kay dire ko no pwede sa sulod ta makakuan kay sakyan na magawas uban na yun, umanig butar di pakuhaan gini di sa sulod di pwede interviewhan sa sulod di batungan nata sa police assistant ha ato ni tanawon rin morning status on diri sa Mabulo Elementary School botante pati daghan na gyud di pwede interviewhan diri kuan ako sa police assistant diri nga way interview ko na diri sa sulod kanalo citizenere lang kuno pwede ra niya mo nangita silang porsyento cluster percent kung diri makita na diri
Mga nilang kuhan pa man na. Sila natong kuhan sila. Ngitatan sila. Ngitatan sila. Kaya mo na sila. Ngitatan. Kata mo pasok sa uban laing kuhan ha. Lain nga. Saya ato ning kanon nagpaso na to diri kay dili gyud pwede magkwanta diri. Dili ta pwede maka-interview. Morning cluster mo na ang sunod diri mo ani ang mo ni ang senior citizen. Senior citizen shade ni diri. Mo ni kita diri. Mo yun ko ano mo ni magkuha na to diri. Mo na ni kan Muna siya dapita rin, muna yung senior citizen. Muna yung slot. Paso ta doon rin, basic yan ko, hindi na pwede makadool ba. Ayun na lang tayo limit na shot. Hindi, muna yung sitwasyon na ito rin. Slot makita. Ibol, kita sa nato mga idaran taon diri. Kuban na taon diri sa kuan oh, nasa Babos building. Senior. Dad, ingon kay dili. Pwede ra pa lagi kay. Senior da. Ngoli man, senior assistant na da. Pwede ra ka mo naganda na sa kanila. Ngoli atong kuan diri, lapit nga makuha na to lapit sa kuan. Mga ubang porsyento diri, mga ubang sa building ubos babaw. Baik kami kita kerjain kuan asa kita ning uban nga kuan ha. 8.5 daran na taon rin. Kita igo kita pagsuri sa kuan situasyonera nga dato tanan rin mga kuan kuha kay di ka pwede mo kay disubyo ka sa banda. Na natay limit nga kuan ha. Wala uban ngita sa wala makita to diya ato na sunod kumay dahil datoron diri kita na nato ang sitwasyon diri sa Mabulo Elementary School. Wala atong singguhan nakuhaan nato ron kita. Dalang suwe mo huwag ka na tubuan dali. Ayan ito makuha. Kita dali, makita na ito. Pwede mo ito. Ito sa asa, kaya itong kanon, ito sa porsyento sa taas, kung pwede ba kata baka aksyon at suod gamay, kaya pabor ginapmay. Kata, ito sa second floor ha. Ito yung tanawan mga upang porsyento dali sa second floor. Ito yung kuhan. Ini ko banda rin na ano karon sitwasyon niya karon do lapit. Gahuot ang pita rin ang gahuot ni.
Buta rin kasi ito ha. Muna itong makita ron natin sa babaron. Makita ron dali sa Magulo Elementary School. Pagkita pa sa mga ngandres na pwede mga porsyento ng cluster. Balik sa subos para makakuha sa taglain. Dapat taglain nga mga pagsugat o mga... Excuse me, kung siya nga floor ang 554? Bawa ba? Yung media ko ma'am. Yung butanan na ito dito sa butante nga. Lubot na matagin pa kay Ikitaw. Ito na yung buto sa assistant na dito lapit sa kuhaan. Sa gawas. Pero ito pangutanan na dito nga. Ang cluster percent sa iyang kuhaan. Sa iyang room asa sa dapit pubutar. Usa karon mo ni atong makuhaan. Ilianag na ito dito sa atong masayran nun dire. Sitwasyon sa Mabulo. Ano? Ang lapita nga. Ang sitwasyon niya na ito dito. Okay, maunang ganyan itong mga kuandron dito sa atong sitwasyon sa Mabulo Elementary School. Okay, muna to ang atong dagagin salamat sa atong kauban sa pagkuyog na to ron diri sa pagkuyog na to ron sa Mabulo Elementary School. Ini si unya uban ta sa atong pagpagabana, uban ta sa atong pagka pagpagabana o pagpalambo sa atong alang sa atong BST 2023 diri sa My TV.